Mokabat sa 15,000 ka mga panimalay sa Cebu City ang nabanlas tungod sa taas nga baha nga dala ni Bagyong Tino. Nadesisyonan ni Mayor Nestor Archival nga pagkahimuong no-build zones ang mga luna nga anaa duol sa mga coastal area ug sapa sa Cebu City, ilabi na ang Butuanon River. Giila na isip danger zone ang maong dapit, human pipila ka mga kinabuhi ang nakabsan tungod sa pag-awas sa baha gikan sa maong sapa. Asoy pa ni Mayor Archival nga dunay duha ka subdivision sa North District ang dunay tulubagon kung mapamatud-an nga milapas na sa no-build zone. Kung ako yung tanawon, naagyoy mga subdivisions nga nilapas sa sapa. Akong nakita duha, North. But we need to quantify them, tanawon nato kada usa. Kung inyong tanawon yun nga dakong naigo is kaning area sa Butuanon River, mao na pinakadaghan og patay. Mauni karon dito sa Bakayan. Nanay nag-build dito, na nagbutang na og mga poste. So akong giingnan, bubutangay dito og ng no-build zone. Gibutangan nila gahapon, karon na sa additional poste. You need na makasabot mo. Kung imong ibutang ang balay din sa kilid sa sapa, you will continue to have problems. The same way with us. Planong i-relocate sa kagamhanan ang tanang mga panimalay nga maapektuhan niini. Gani gianunsyo sab ni Archival ang iyang paghangyo ngadto kang Senator Kiko Pangilinan nga tabangan ang syudad sa pagpalit og luna nga kabalhinan sa mga apektadong pamilya. So ako siyang giingnan, Senador, please help us. Because during the time when President Marcos was here, akong giingnan si Disud nga tabangin mi sa areas where mabalhinan. Ingon siya, find the land, will construct the building. Kung giingnan si Senador Kiko nga, Senador, kung naa maganing budget, tagaay in taon ang siyudad sa Sugbo pagpalit og mga land, no? Where we can put the MRB nga gipasalig sa Disud, no? So it might be mga funding sa DSWD or it could be DPWH para pagkuha sa mga tao na sa kilid sa daplin sa sapa. Samtang mihatag sab og direktiba ang mayor ngadto sa Cebu City Environment and Natural Resources Office nga mopahigayon og joint inspection kauban ng DENR ug MGB sa usa ka kontrobersyal nga residential project sa Barangay Guadalupe. Asoy niya nga bukas siyang sundon kung unsa ang abiso sa maong mga ahensya may tungod sa maong proyekto. Ug unsay ilang ihatag nga report which ningon sila muhatag sila tomorrow, then we will abide with it. Kung ingon sila atong i-close, then we will do that. Now, kung ingon nato kinahanglan inyo ning padak-an inyong catchment para sa kayuhan sa syudad or sa mga tawo nga naa sa ubos, then we will let them do that. There are so many complaints, right? So many complaints. But there are some other problems maybe. But ang gitanaw sa mga tao, uy, naman dito yung development, maunay nakaingon, posibilidad. So that's why I'm asking the team, tagay kong report, then we'll act accordingly. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.